ang tinuod nga gugma sa nobela ra mahikaplagan ug mura gayud nga lisod nga atong katuhuan. Ikaw di ay ang gipaabot kong pangandoy karong kauban ka ug kita manahiusa dili na ko pasagdan nga sa ato adunay mo atang gisaad ko akong panalipdan sa kalisod o sa kahupay ang atong gugma aron dili magkahilayo bisan kanusa tunggod ang sama mo tagsara sa kinabuhi ko. Diyatong abi na ko ang tinuodot nga gugma sa nobela ra mahikaplagan ug mura gayud nga lisod nga aton katuhuan. Ikaw di ay ang gipaabot kong pangandoy karong kauban ka ug kita manahiusa dili na ko pasagdan nga sa ato adunay mo atang gisaad ko akong panalipdan sa kalisod ug sa kahupay ang atong gugma onon dili magkahilayo bisan kanusa tunggod ang sama mo tagsara sa kinabuhi ko. Gisaad ko akong panalipdan sa kalisod